Idol, mayong hapon des na no. Naa di tay pitaka diri nga giturn over sa Mamasurahay. Mga lakal ba. So di ay pitaka diri nga giturn over. Mga ID na lang sulod. Nya ang pangalan ani niya mga idol, mao ni siya. Mao ni pitaka nga nakitaan. Tapos mao ni sulod nga mga ID. So akong basahon mga idol, og kinsa niya, og kinsa tong nakaila niya. Biluan Jonathan Biluan Jonathan, San Roque, Talisay City, Cebu. Taga San Roque ni siya. Imong driver's license ang naa diri. Imong TIN number sa BIR. Pag-ibig. So pag-ibig yapon. Di ay sobra og kuan ni siya. Ining volunteer siguro ni siya sa PNP. O number, SSID, Union Bank, o iyahang Appeal Health card. Mao ni siya mga idol. Ari na naikuha siya sa police station diri sa Labangon. O kinsa to'y nakaila mga idol, palihog tao paingon niya, may balo niya nga iyang mga IDs ug iyang pitaka nakitaan wala na isulod. I-turn over ni sa Samoa karon. Nag-turn over. Ang nag-turn over niya nga Mamasurahay mao si John Cabuenas. Ang gi-turn over sa mga wala na siya kwarta, mga IDs na lang. So kibaw ko nga nanginanglan ka ni kay 14 daganang mga ID nimo. Lisod ka pangitaan ni. Ginanglan na sa kapidabit upload ani. So minaot ko kung kinsa toy nakaila ni Jonathan Biluan, taga San Roque, Talisay City, Cebu. Naa niya mga IDs. Kontaka si Manoy Chris TV para makuha nimo imong mga IDs ha. Sige salamat.